Agmato pa niya dihi, gikan kang Amos linaw, mauni pangutana pastor, unsa di ay ang kalendaryo before giusab. Kung giusab na ang kalendaryo nganong agrabyado man ka anang Sabado, inusab man na, tubaga pastor. Okay, dagan salamat igsoon. Wala pa'y kalendaryo igsoon nga record sa mga kasaysayan nga sa dihang giusab, nausab ang iyang weekly cycle. Yung weekly cycle, meaning walay bugto, walay puas, walay pagkadisturbo ang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 or Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Walay bugtod, walay record sa kasaysayan nga naputol, na disturbo ang weekly cycle. Usbon ko, wala gibasi ang adlaw ipagpahulay sa solar calendar ba na siya, lunar calendar ba na siya, or lunisolar calendar ba na siya, wala diha gibasi. Kay nahibalo man ta nga ang kalendaryo sa Hudiyo adunay 360 days ang usa ka tuyok sa kalibutan sa adlaw or 1 year. Unya, ang gitawag nato og solar calendar sa ato kapanahunan adunay 365 days, 1/4 og pila ka minutes o ganang pila ka seconds. Okay? So ayha nakalibot ang ato nga kalibutan ngadto sa adlaw. Okay? Now, ingani, naay mga adjustment. Dili ta maingon nga kausaban, kundi adunay adjustment sa gitawag nato o gikan sa Julian calendar ngadto sa Gregorian calendar. Okay? Ang Julian calendar igsoon na introduce niya more or less 44 BC. Wala pa matao si Kristo, eksistado na ang Julian calendar. Ang Julian calendar adunay 365 days and 1/4. Kining Julian calendar igsoon, dakuha kini nga ideya dito sa Egyptian calendar nga aduna gyapoy 365 days. Okay? Pero ang Julian lang aduna siya gitawag nato igsoon og 1/4. O kanang 1/4 igsoon na accumulated na, say for example, ang usa ka adlaw is 24 hours. Pila may 1/4 sa 24 hours, no? Imong makita nga ang 1/4 sa gitawag nato 24 hours is 6 hours, no? Kay 6, 12, 18, 24. So, upat ka 6, kibali upat ka tuig. So, matag upat ka tuig, gitawag na siya leap year. Dungagag usa ka adlaw, kay na-accumulated igsoon ang gitawag nato og 1/4 or 6 hours. Upat ka 6 hours, 24 hours. So, every fourth year, na idugang nga isa. Mao na gitawag natog leap year nga iya sa Julian calendar. Pero pag abot niya ng mga 16th century igsoon, adunay correction nga nahitabo kay base sa ilang observation nga imbis aduna sila celebration panahon sa Easter o umban pa, tingala sila nga lahi naman nga panahon, wa man ni magsunod. So ilang giuting kay pag-ayo ang record o ilang gistudyuhan, mga astronomer kaniya to gistudyuhan nila o ilang na discovery nga dili lang di ay 365 days and 1/4 kundili aduna pag sobra nga minutes and second. Okay? Munang na kung imong iagi og mga point something, that is 365 days, 0.2224. So, kanang minutes og seconds igsuon, sa dagan sa panahon, ni-accumulate siya og 10 days. Busa, ang mga gabantay sa kapanahonan kaniadto, ilang gi-adjust ang 10 days. Sa October 3 igsoon, instead, October 4 igsoon, instead nga pag-augma, October 5, gihimo nila igsoon og October 15. Gi-insert ang, gi-drop ang 10 days. Okay? So, ingana, kay ilan man nakaplagan nga adunay kakulangon. Now, gitawag na siya og reform calendar, ang Gregorian calendar. Now, question. Nianang Huwebes, Pitsa 4, o pag-augma, Biyernes, nahimo ba siyang
pizza, kanang gitawag og pag-augma Bernes, nahimo ba siyang Sabado? Wala. Continue gyapon weekly cycle. So meaning October 4, Thursday, pag-augma October 15, Friday. Na daay gamay nga disturbo gamay sa mga pizza, pero walay disturbo sa weekly cycle. Mo man gani nga tingali kaninang utana din usa tingali ni ka Catholic defender o asa ba siya kakuha ang information kay usually kugi ani mga CFD man, pero wala sila concrete nga ebidensya. Na ebidensya nga adunay pag-drop sa 10 days niadtong 16th century igsuon kay gi-adjust, pero wala madisturbo ang weekly cycle. Miyon kong weekly cycle na na drop nga 10 days niya ng October 4, pero pag-augma October 15 siya Biyernes. Sa October 4, Huwebes. So walay disturbo sa weekly cycle. Busa igsoon, kiniingo nga nganong agrabyado man ka anang Sabado inusab man na. Basay kuno ko nga ang weekly cycle na usab. Kay mismo ang pinakakaraan nga museum sa tibok nga kalibutan, ang gitawag nato igsuon nga Smithsonian University, nagpahayag nga walay broken cycle. O ang mismo pang ubang mga referensya, walay broken cycle. Naingani, kung pananglitan nag-refer ka sa 16th century nga nausab ang kalendaryo. Okay? Granted, atong tugutan sa walay pag-uyon na usab. Buot man imong ispasabot nga nasayop ang Roman Catholic sa pagsilibrar nila sa Domingo mo'y pagabanhaw ni Jesus Christ. Mo ni problema diha karon kadili man gyud mo moangkon. Kay mismo ang Roman Catholic igsoon, perfect man ilang pagsabot nga ang adlaw sa pagkabanhaw unang adlaw sa semana o kanang unang adlaw sa semana mauna ang Domingo. Ang pangutana karon sa wala pa ang Domingo, sa wala pang unang adlaw sa semana, unsang adlaw na? Ikapito, Sabado. Anong ipagpahulay? Lisod sa kay mingon ta nga dili na mo kasiguro sa Sabado, dili na mo kasiguro sa ikapitong adlaw sa semana, kay nausab na ang kalendaryo, unya ang Domingo na siguro. Pagalisod sa na siya no, tuwano no? Pili-pilion lang nato ang atong argumento. O baka musugot basag ka ang Muslim nga adunay kausaban kay nakasulod man ang pagkatao ni Muhammad niya ng panahon unya ay adunay gitawag nato og adjustment sa kalendaryo, ngano waban mingon si Muhammad nga nangasayop na ni tanang kalendaryo karon? Wala man, no? So dako kag problema tungod kay wala kay mga kasaligan nga mga referensya. Tingali imong mga binuhat nga referensya pwede, pero walay nagdiscuss ana. Okay? Nga may mga anang gitawag og for your information. Nga ingana wala man tay nakita 5 minutes na nabilin, wala man tay nakita nga mga kasaysayan nga gikutlo sa mga dagkong gitawag natog mga media, no? Tulo ka mga dagkong station sa tibok Pilipinas. Wala man tay naduwa mismo CNN, mismo ang BBC, daghan wala magisgot nga adunay kausaban sa gitawag natog weekly cycle, no? So, kung imong tanawon ng Biblia, Lucas 24, versikulo 1, nabanhaw si Kristo sa unang adlaw sa semana o gisilibrar sa tibuok kalibutan sa mga dagko nga pundok sa mga reliyon. Apil na ang mga Protestant, apil na ang Catholic nga gisilibrar ang pagkatao ni Kristo sa unang adlaw sa semana, Domingo. Gisilibrar. So kung nasayop pa ng Sabado, ikapito, sayop-sab ang Domingo. So ako sa advice mo ni nga ayaw na lang na i-minsay, pero nalipay ko nga nangutana ka din sa Facebook, aron matagaan sa nato og gitawag nato og kahayag kana nga mga puntuha. Kay mismo sa Biblia, wa gyud magyud ang Biblia taon nga adunay broken cycle. Kay kung imong tanami yung ka first proti gitawag ka sa gitawag na to og mga numbering sa Grigo igsoon, wala gihapon maghatag niya na ditera, triti, titarti, pimti, pareskiwi o sabaton. 1 paingon sa 7, wala siya disturbo o wala sad na siya kausaban. Pwede kung namoy mga kalibog, pwede mo follow up dire o pwede sa ni research kining akong gipangsaysay kaninyo kay lisod sa kayo nga moyong kon nga
dili ni siya masayop unya wa mo mag-research. Pag-research sa mo kay kung moingon mo na sayop ko, ihatag ang referensya igsoon kay atong i-discuss. Kay kani akong gisulti di na ko ni i-release. Media ba yan ni? Tibok ba yan ni kalibutan? Unya ako ni siyang i-release unya na sayop ko. Oy, pagkalisod bisag kayo maulawan ang among simbahan yan na. No? Po sa kini nga mga punto igsoon naa kini sa gitawag nato og balaan nga kasulatan. Bueno,